Tumayong adlaw ka na tong tanan mga idol. Diri na punta diri sa ilang lingaw diri nga dama mga idol. So kining green mga idol si Boss Uning ni o kaning pula mo ni si Boss Rambo. So partida ni siya mga idol. Kining green mo ni giingon og kontra dama lang ni siya. Kung makadama ni siya automatic daog na. Kaya kining pula god maayo po ni siya moduwa og dama mo ni iyang hilig yun niya ini nga duwa. So kining green mo ni ingog challenge ni sila, challenger. So tanawon nato ning ilang mga moves ron mga idol. So kaon, so bawas kaon sad bawas ang green mo yung handosonon. So ara dira ay kaon na dito pikas di ay bawas kaon. So pula na po ang mobs ron. Asa ni paingon niyang mobs ani ron agay gilakan. So dire abtik pikas agoy gi ipakaon mo din niya no. So pili lang ka diha. Ayay sus sayo pa din na niro. Asa may makaunon din na. So sayo pa kariyo dati lang gikaon no. Tanggong lang gyapon ta to. Dili gito siya makakaon ta. Sayo pa dito tubuson ning oy sayop kay mong tulak ay. So sige padayon. Saon mo na. Nasayop gyud. Kaon bawas siya. Balik siya balik. Nya bilakan. So move na po ring green. Asa ni paingon ng green. Yay isip-isip. Maragkan sig bato ning usa di ay. Diha. So nagpatunga. Yay kay kiyas yun yung puwaron. Diya na. Padung na gina sa padung dama ba. Itanaw na to ni. Ayay patbang-atbang siya. Sibat. Arkansig ko sa kabato ang green. So ya. Gatbangan na pod. Yay. Si asa move si moron dito. Nya dribble atag pore diri usa. Bawas atbangan. Sudlan dira ron. Tayo gini ron. Pila na nga moves ay gipakaon. Kaon pang kagay ora ni. Wa nagyud ta ni. 5 na lang na kontra 7. Alkansi nagduha. Natin paglawa man ni. Paglawa mang green na ni mga idol. Say pamaagi ani niya. Dugay kayo ka moves. Okay dia. Agi gipakaon magyapon to na dama na. 4 na lang kontra 7. Alkansi 3. Awan na surrender. Wa gyud siya kadama mga idol.